last day na mo na nag-init, nagluto na mi. Na may kusina, na mga plato, na kaldero, kung gusto magluto og sa kapistahan, yan si Bibang. Yan si Bibang na siya. Na si Bibang. Nag-init si Bibang. Dakwa, kapalit ko ka na. Mozambican. Alam na tinda ng pinagay. Saan ang bigla? Di ba? Galit na lang. Ito sa dulaan na nila. Nang gunay luwag diha. Nara, oh. Na. Daghan. O kana kani para bali. Na. Nga, be. Nga. Nga daw. Ito na kong sa'yo. Padulang cellphone mo. Oh, may man. Bakit no? Ah? Nasuan. Ganun tao. Ang mau. Amaw kaan? Mas bita. Diyan mo ka, di matindog. Wala ka napalit. Grabe hangin. Uy, nindot na ang dagat? Oo. Tara, nagapon? Oo. Balikan. Ano? Wala kong shampoo, ano? Dapat kayo kailangan ko ano, wash. Wash lang. Kali na kayo, eh. Wala na yung mga tao. You look like Meron sa dito itong ako sa sa Amerikano. Itong upaw. Huwag man kayo kunain na ano. Pagod ka. Di man init. Good. Di man good init. Ay, lang sa kwadre lang. Di man init.